Hello, good morning, good morning. It's me again. Rig sa apa, lanog sa gugma sa Dios. Kumusta kanyang tanan, mga hinigugmang mga kalanog? Kumusta niyo mga dapit? Dinakaroon sa banda sa Davao de Oro, sa Panabo, Carmen, diha sa Tagum. Ato nakita ang sitwasyon diha sa maong dapit mga hinigugmang mga kalanog. Sa amo pong nga area diha sa banda sa Mungkayo. No, hilabihan ang baha, mga landslide nga nahitabo. Kondolin sa mga pamilya nga nawad-an in town sa ilang minas kinabuhi tungod sa maong mga landslide diha dapit sa Oriental. Hindi ko makaigsunan. Kung inyo man makita kini mga video, gipaabot na ako ang mga pasubo di sa inyo ha. Ang Dios wala magpasagad, nagalantaw kanato mga kaigsunan tungod kay kita iyang gihigugma. Lamang ni kalibutan atong gipuy-an. Niya kita sa kalibutan nga napuno sa mga kagulanan, mga kasamok sa kinabuhi, mga pagsulay, kawaladon nga atong giatubang sa ato nga kinabuhi. So mao ni nga kinahanglan nato ang pagpailob ug atong hinumduman kanunay nga ang Dios wala malimot kanato mga kaigsunan na aman mo karon sa mga kasubanan. Kaya ako nakita diya sa Carmen, Panabo, ang commercial truck nga magadagan daw sama na sa barko tungod kay wala na ligid nga makita. Gani din ako nakita ako sa kaporsyon nga naguna ang grader tungod kay gisiguro nga masecure ang mga katauhan nga nangumbayot in town sa pagsakay diha sa grader o banito sa commercial truck. So manghinaot kita nga unta ang atong mga kinabuhi ang pingan sa Ginoo tungod kay kini nga maong tuig. Ako na nakita usab nga matod pa dunay 25 ka mga bagyo nga mosulod dinhi sa atong area of responsibility sa Pilipinas, no? Mostly dinhi sa Mindanao. So makasubok nga palandungon maigsoon, pero gusto ko nga masayod mo kini mga warning lamang tungod kay sa katapusang mga adlaw ang mga katawhan sa kalibutan kung dili gyud manalinghok sa gugma sa lanog sa gugma sa Dios, maabot ang panahon nga ang bagyo, ang linog mao ni ang mahimong motapos sa atong mga kinabuhi. Sumala sa Jeremias 25:32, ablihan ang mahulungawan sa kalibutan ug ni ana mogawas ang dagko kay mga bagyo mga kaigsuunan. Ug matod pa sa bersikulo 33, mao na akong giingon nga ang mga katawhan nga di maminaw sa lanog sa gugma sa Dios, moabot ang panahon nga ingon ang 33 sa 25 sa Jeremias, mahitabo nitong adlaw ang pinatay ni Jehova gikan sa silangan padung sa kasadpan. Wala na mohilak, wala na mulubong, magabuy-od sila sama sa kinalibang. So sa akong giingon mao nang sa maing balita nga ang giingon kinalibang mga hinigugmang makalanog mahimong tae. Muna nga sa kapanahon ang atong mga higala maghigugma usab sa Dios, mo insister gayud sila nga ang Dios nagsugo nga ipakaon ang mga mahugaw. Maigsuon sama ba sa usa ka amahan, di nato masabtan nga ang amahan dili gusto nga magbuhat ka ni anang mga butanga panusahay tungod sa atong pagkagahi og ulo. Sa Roma 2:5 munang ang Dios masuko na sab nya kumpiyansa ta usahay tungod kay ang Dios lagi gugma man, pero ang mahitabo wala nato sabta nga ang gugma sa Dios dunay usab si limite 44:22 sa Jeremias, sa pagkaagi nga siya ba wala na makaantos, ipaabot na niya ang hukom mga kaigsunan. Muna nga samtang naapay panahon atong paningkamutan nga atong kinabuhian ang pagsunod diha sa atong Dios tungod kay ang Dios nahigugma nato walay sapayan unsa man ang imong mga karatula. Sa mga debate nga ako nakita, battle sa YouTube, mga debate, so akong nakita nga kung imo yung isipon pag-ayo ang gilalisan, gidebatihan, mga nonsense mga kaigsuunan tungod kay ang ilang gipaningkamutan pagbarug ang ilang relihiyon o ang ilang karatula mo barog gyud nga mao gyud tinuod. Pero mga igsoon dili gyud na mo tinuod nga naman kay gikinahanglan gyud ang gahom. Unsa man ning gahom? Ang Dios. Unang Juan 4:8, God is love. Unang si Apostol Pedro
sulti giangkon mo usab sa atong mga kagalaan, labi na sa mga hinigugma to maigsuon sa mga Katolik Defenders nga si Pedro mao gyud ang unang papa. So naitambag ni Pedro, unang Pedro 4 bersikulo 8, bato ni nga mayniton labos na ang gugma sa matag usa, kay ang gugma mopasaylo sa mga kapakyasan. So gugma ang ipaabot, dili kay magpaabot ta nga ang mga 70 Adventist tinukod og buang, tinukod ni Satanas, unya wala makabantay nga mobali ra pod ngadto sa ilaha. Nga naman, kaysa ako nang giingon pila ka beses dunay mo ingon nga sinaguga ni Satanas, sinaguga gayud ni Satanas, mga hinigugmang kalanog nagpasabot nga sakop ni Satanas, kay sakop man ni Satanas, nagsunod kang Satanas. Niya identify kung kinsa ang mga tao nga wala mo sunod sa Dios, kay sigurado kung nisunod gyud na kang Satanas. Unang Timoteo 5:15, adunay nagsunod kang Satanas, wala lamang magpanghibalo. So mo nang susihon gyud nato pag-ayo. Mo nang wala nay lain, gawas lamang gayud sa gugma sa Ginoo. Unya kung imong basa ng Isaiah 42:21 mga kalanog, wala na gay laing gipadako sa Dios, gawas lamang sa iyang kasuguan. Mo nang bisag unsa pang pagtuohang atong nabatnan, kinahanglan atong siguruhon kay ang Roma 3:31 nagaingon, mga hinugmang kalanog, ato bang gibungkag ang kasuon tungod sa mga pagtuo, wala gayud hinunuwa atong gipadako ang kasuguan. Gipabarog man naman kay didto sa Isaiah 41 gipadako man sa Dios. Unya kini si Isaias mao ni ang amigo ni Kristo. Mao na nga ang lanog sa gugma sa Dios mao ni ang kasuguan, ug kasuguan mao ni ang kahayag nga atong subayan niining mangit-ngit nga kalibutan. Isaiah 8:20 ngadto sa kasuguan ug sa pamatuod di sa magasulti sa inyong pulunga, walay kabuntagon alang kanila. Mao na dinhi sa iyang sugo nga mao ang gugma. 14:15 sa Juan, if you love me, keep my commandments. Mao ni siya ang gugma, ang mupahayag kanato. Deuteronomy 4:13, siya nagatugon kaniyo sa pagpahayag o sa pagtuman, siya nagpahayag kaninyo bisan sa pagtuman sa napulo ka mga sugo. Ang uban mo dinay may daan pa man ang tugon. Mao lagi na kung giingon nga og sugo na gani i-reject kay daang tugon. Unya og pagkaon daang tugon man gibasa. Ezekiel 4:12 ug 13, ang Dios nagsugo sa pagpakaon, tae para ba gyud sa tao. Mo na wala kayo masabti sa atong mga amigo. Ang ilahan na lang gipaningkamutan nga masuportahan ang ilang prinsipyo pinaagig mabasa. Pero dili tanang mabasa maunay kahulugan mga igsuon. Ikaduhang Korinto 1:13 si Pablo, wala kami laing gisulat Dios itong mabasa ug masabot. Manang naaman tay basahon ato pong sabton mga igsuon. Kay moingon ta nga Iglesia Katolika Romana, Holy Catholic gitukod Mateo 16:8, natay mabasang gitukod pero wa gyud kay masabot nga mao na ang kuan. Dunay ilhanan makaigsunan, mao ang nagtuman sa iyang kasuguan. So daghang salamat sa pag-views niini, i-like ug i-share usab kini nga tusuban, subscribe palihog sa tanang makaigsunan, maghandom nga magkit-anay kita. Pabuta ang panahon ng bisita kita di sa inyong mga kaiglesiyahan. Kaya wala kita limit. Kini si Brother Sapa magaingon, ang gugma sa Dios nga lapad ug dako magabugkos kanatong tanan. Bye-bye o God bless mga kaigsunan, mga kalanog.